So dili na kami nasan. Ah, man tong katalog ani Paul. Kanang basahon mo guide ba? Pero sure ba? Ah, wala. Wala ba sa ginuko sa pag-anak ka? Ah, sayamasen pare. Doko iko no? Managa pare. Munaga. Nihongo de onegai shimasu. Bukos mga kahoy pare. Oo. Indot jud siya. Konnichiwa minasan. Namira sa kilid sa balay sa atin insil minasan. Managa mi minasan. Sila kuya. Dili ko kabalo managa minasan pero na may taga minasan di mo lagi gabang opportunity minasan kay daghan og bangsi dito minasan. Bangsi jud. Wala lain dra. Wala jud. Salamat kay minasan ha. Bantay na dito karon. Naabot na mi minasan. Dagko kayong balod. So diri mi gikan tong kagahapon. Nagpicture mi aning dagko kayo nga mga pangdipinsa sa mga kuan ba. Pangdipinsa sa mga balod. Bahala gili mi makataga ron basta mag-experience mi ani nga tirada ba. Ta ikimasyo. So, naipoy nagkuan mi na sa ano na naga hapon. Ah, gwapo din pisto mi sa mo para na ko na siya. Kay walay mga barikid ba. Amin na sa no. Prosinto na akong kan minasan. Prosinto na. Kay on the spot mo ning lakaw gud. Tuna among ipaon minasan. Lo. Unya. Bulinaw among tagaon. O na. Sibo gamay. Kanang maanggulo ba? Mataga ka pa rin. Pre, plastika yun yung iwaha ka. Sige na, okay na. Hagbaya ra. So huntingon sa minasan, no? Prosin ni sa minasan. Pag-export ni minasan ng quality. So dili na ta minasan. Ah, man tong katalog ani Paul. Kanang basahon mo guide ba? Pero sure ba? Ah, wala. Wala ba sa ginuko sa pag-anak ka? Asa ba sit up ni Paul? Di ako be. Relax lang ka pare. Kung madisgas siya pare ako yung mauna, ano sa mangkaw eh. Relax ka lang, baka hindi mo na ko si may pakita ko mo kung saan ni siya. Diyos How ko. to ba? Nagdako og dagat pare. Ay og istoryahi ana. Kanal. Kanal. Langoy. Bulak ka langoy. Kana lang. Ako sa ako ni Paul. Hastilan di ako be. Hala ikaw oh. Ginoo ko. So, gisit up na sa kong paritay pagminasan nga di ka bulong ang gulong yatis. Ginoo ko basta gabit-bit lag cellphone og iya hala mag-video. Pabit-biton ni mo og cellphone sa basilig kramo, murag ipapasado ko kalublak pa. Madisgrasya ka pare ha. Ingana ko concern. Bae. Murag ko ra man kay ni. Wala daw, wala. Dagkor yung siya, gamay kayong pin oh. Ngani ra siguro. Sinsi Paul. Before naman siya ilabay, kung itanin mo dire, tapos i-open mo. Open. Tapos manana siya. And then, ilabay din natin. Ah! Sige! Ah! Guminasan. Mahadlo ko minasan mag ang silpon masing matagak minasan ba Ginoo ko. Amping sil. Pare. Apas lang namo pare ha. Usa may tabo pare putang na amping kas dalan pare. Apas lang namo pare tawag lang mi pare. Ha? May dalan diri. Ha? Dili pare, mabig ko pare ha. Pare. Kamay lang mi pare asa na ka? Mapas pang insil minasan. Pare! Pare! Nadungog mini mo! Nadungog mini minasan? Yeah. Kupuhan ni mo background to eh. Dagat. Oh, dili lang eh. Buang. Kawar ko to, Mount Fuji. Mount Fuji, layo pa man to Mount Fuji diri. Lagi. Tanawa ko. Hala.
Mount Fuji, di ba? Mount Fuji gina eh. Sundamay. Lain na sa background minasan Mount Fuji. Si bata ta pare? Ano man? May butay kuha. Oo, ka-shark. Shark yun. Minasan wala man minasan ikaw pala minasan tuntag. Busog daw pare. Ha? Busog ng mga isda. Kabalo ka na pare? Sinuglaw man lang gusto minasan. Sinuglaw lang gusto. Kabalo mo ka na? Pagkino kong biligod, pasibo gamay ako di mo. Sige. Pasibo gamay. Umitan siya. Ha? Laki ka. Wala na. Wala na, discuss na. Nya. Oh. Umitan ako siya. Oh. Kalau nang lahat. Oh. Ilo ba yan? Buisit nyawa. Ay, Ilo sige. ba yan? Misan mo, magdalabag tayo minasan ba? Oh? Ilo ba yan? Magbaji. Maigo ko ha, buisit ka nyawa. Ay, nga tuo. Nga tuo dito pare. Ilo ba yan? Magbaji o magdalabag tukul. Aha mo to dapit. Pisti to masa isla hintabok mong taga. Mura juga tanga. Anong gihipos sa mo pa may paglaban niyo? Kasala lang po sa isang pagkakaw. Ano ba? Kasangit at tingga. Ah. Ikay nakaguba na. Ikay nakaguba. Isip na ito. Wala yun, bakit na? Pusa na pare, pusa. Minasan no? Kamot minsan bugnaw kaya kukugan na oh. Bugnaw gyud siya. So minasan, blind kami kanina minasan mga ang atubangan ng Mount Fuji na di ay pero makita gyud siya diri oh. Layo siya pero dili kay masumsong kamera. Pero bike nga may pare. So hinaot ko minasan gwapong weather kay gi-check na mo minasan kung ano ang weather half init o half cloudy. So mayon na minsan kay patuhol man yung kay mo ra pinapabitibin sa mula ko. So ribi sa hapon diri ba sa ating isil sa Mount Fuji. So pangarap yun ako minasan kanap sa Pilipinas na makita niyo sa Mount Fuji. Kay siya gyud ang work site sa Japan ba na landmark sa Japan di Bali. So salamat kay Mount Fuji. Diri na nag-end ako panaga vlog minasan awiste pictorials na dahil minasan kay